mayong uddo sa inyong tanan o kumusta na kamong tanan din ha o ginautunta nga mayong inyong kahimtangan na pagkitagyapon ni ning pandemya pero magpasalamat ito sa ginoong nga uh, gi safety ra o naamang gyud ning mga pagsulay adlaw nga tanan naamang yun ning mga hagit pero di kita magkakalimot nga ang ginuo na nato o oh, gamas gamhanan siya kanato kay eh, kaniya nga naas sa kalibutan o di na kita magdugay pa, magpalayan kita sa atong syerye, atong padayunon na pagtuon sa Episo Kapitulo 6. O nining uh, uddo, matu kita sa usana namang ka bahin sa kahimanan nga gihatag sa ginoo kanato bilang mga mandirigma, bilang mga sundalo sa ginoo nga nakigbisog. Nining uh, atong syerye, ready for battle. Mau kining gospel shoes ang sapatos nga an may nandamon sa pagsangyaw sa main balita sa pagpakigdait o sa kalinaw. Gospel shoes. Atong basahon ng atong teksto sa Episo Kapitulo 6, basahon ko kini, Bisikulo J, sa Bisikulo 20 para ma-refresh kita sa atong teksto. Episo Kapitulo 6, Bisikulo J, Sangtod sa 20. Agig panapos, ipahimangno ko kaninyo nga magmalig-on kamo diha sa Ginoo pinaagi sa iyang gahom gamita ninyo ang o, ang isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat aron makasukol kamo sa mga paglipat-lipat ni Satanas kay ang atong kaaway dili mga tao, kundi ang mga dautan nga espiritu nga nangulo o anaa sa gahom kini sila nagahari sa kadautan nga naa sa kalibutan ug ganao sila sa kawanangan Busa gamitan ninyo ang tanang kahimanan sa gubat, ang gihatag sa Dios aron makasukol kamo sa panahon yung mabut ang kadautan. Ug sa pagkahuman ini, magpabilin gihapon kamong ligon. Busa sukol kamo, isuloob ninyo ang kamatuuran ingon nga bakos. Gamitan ninyo ang pagkamatarong ingon nga taming sa imong dughan ug isuloob ninyo ingon nga sapatos ang pagkakanunay andam sa pagsugilon sa maayong balita may tungod sa kalinaw nga gihatag sa Dios. Gawas niya na, gamita usab ninyo ang tanan nga panahon, ang inyong pagtuo, ingon nga taming, aron dili ka mo madutlan sa mga pagsulay ni Satanas, nga sama sa nagdilaab ng mga pana. O gamita ninyo, ingon nga kalo ang nahukta ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo, ingon nga ispada ang pulong sa Dios, nagihatag sa Espiritu Santo, aron ikasukol batok sa kaway. upag ampo ka kanunay, nga tabangan ka mo sa Dios, pinagi sa Espiritu Santo ayaw gayod kamo pagpasagad kundi magpadayon hinuon kamo sa pagampo gayon ninyo kalinti sa pagampo ang mga katauhan sa Dios ug iampo sab ninyo ako nga tabangan ako sa Dios kun unsa ang akong angay isulti ug ninyo nga dili ako mahadlok sa pagsulti may tungod sa maayong balita nga wala isugilon kanato kani adto kay gipadala ako sa Dios aron magsangyaw nining may balita og tungod sa inyo akong pagsangyaw aniya ako dini karon sa bilangguan. Busa kon mahimo, iampo ninyo ako nga may kaisog ako sa pagsulti sumala sangay sa kung kong buhaton. Sa atong pagtuunin ng kahimanan sa Diyos, armor of God, atong na sinati ang hangkat sa ginoo ka nato, pinangin ni Pablo nga magmaligoon yung kita. Magmaligoon kita diya sa ginoo. May panultihon nga ang grasya nga napakis pasiguli kanato sa Dios mao kini nga grasya nga, na, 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 na nga nasuko ang hinungdan nasuko ang yawa kanato ang grasya nga napasiguli kanato sa Dios ka kanato sa Dios mao kini ang grasya nga gikasukan sa yawa na atong batunan. Mao ni nga naagi kita sa away ug kini nga away irreconcilable. Buting nun, huwag pagkahusay ni. Di ni pwedeng, wala ni si settlement. Di ni pwedeng uh, matapos. Kining attention o pagkigaway hangtod ni sa pagbalik sa ginoog mahukman ang yawa. Busa, kinang lano na to kining kahimanan sa Dios ug atong natun ang mga kahimanan sama sa bakos sa Um, bako sa kamatuuran, no? breastplate of righteousness, taming sa dughan sa pagkamataro, shield of faith, no? taming sa pagtuo, o karon mao sa bersiyo kinsi isulob ninyo ingon nga sapatos ang pagkakanunay andam sa pagsugilon sa maayong balita mahindungod sa kalinaw maghihatag sa Diyos. Ang sapatos, napaka-importante na kanatong tanan. Hindi ba sapatos karon Mahal kayong sapatos. Uh, mauni ang usa sa hinagiban nga gilihulagway ni Pablo nga ginagamit sa Roman soldier, usa ka valiant Roman soldier. O kini nga sapatos, itawag nato nga custom built sensible shoes ka na bang di na ni sapatos nga para lang na uh, pang display kundi ni sapatos functional nabang magamit yun uh, sa ato ni nasun sa unas Pilipinas na atay pinakaligon nga sapatos nga gama diha sa Marikina ang tibay shoes sobra gito ka tibay na uh, ingon nila nga mauto Ma ang sayup ini nga kumpanya sa anti nga naghimo sa sapatos na dugay magguba mo nang dugay man magguba ang sapatos di dugay ang negosyo so unsa um man ang katinuod ilala nang uh, no pero tinuod to nga ligon tong anti-bisyos kay ang sapatos ni tatay sa pagkasal nga anti nagamit pa man ako sa duga ako sa nakulhiyo pa kami So kini nga sapatos importante ni sa usa sa kaimanan sa usa ka Roman soldier ingon ang usa ka manugsulat historian nga si Josephus nga ang kalampusan sa Roman Roman army sa mando ni Caesar ni Haring Caesar general nga si Caesar mao na ang ilang mga sapatos kay kadto nga mga sapatos actually sandal to nga sandal to na to yung mga spike na nakahatag og tulo ka butang o atong pamanundungan ini nga udto nakahatag to og seguridad okay unya nakahatag po to og kaabtik witness no unya nakahatag to og adaptability na bang all season nga sapatos no pwede bason, on di maguba Uh, so all round, no? Uh, secure for security, for mobility, o adaptability. Mao na ang tabang or gamit nining ning sapatos ni. Nga mao na kalampusan, ang kalampusan sa army ni Caesar, diha de sa sapatos nga maayo ang ilang sapatos. Ah, uh, karon nahinungod sa pagka-army, balikan ko na nato nga kini nga mga hinagiban dili ni atong hinagiban gihatag ni sa atoa tungod kay na enlist kita sa army na Dios supply ni una kay na lang ma-enlist kita sa Ginoo aron supplyan kita ni ini mo ni nga <coughs> Ngunit Pablo sa una, uh, Episo 1, 13-14, nga may balita na diwali kaninyo, o bisangyaw kaninyo, inyong nabatian, inyong gituan, karon nahimo kami bahin sa pamilya sa Diyos. Nahimo kami bahin sa army sa Diyos, army sa cross. So, una sa tanan, kining gospel of peace, no? May balita sa pagkigdait, may balita nga nagtungod uh, nang, sa pagk sa kalinaw pakigdain, nagkakahulugan kini nga ang tao na himulag, kinanglan nga, kinanglan nga i-establisar ang peace, kay may pakig-away. So ang gospel, mauna na pagsiguli sa tao sa Diyos nga nag-away. Kita, napahimulag kita sa Diyos, pinagi sa kasalanan, napalayo kita, mura kita o tubig o oil, langis, lana o tubig, hindi pwedeng sa ang makasasala nga tao, ang balaan nga Diyos, di pwedeng mag-isa. Pero pinag sa gospel, may balita, pinagi kay Kristo na matay sa cross, gilubong, tulok at daon, ni banhaw, ni kayab dito sa langit. Sa iyang gihimo dito sa cross, nga hingpit, napasiguli ang makasasala nga tao o ang balaan nga Diyos. Aduna na karo'y kalinaw, pakigdait sa tao o sa Diyos. Mauni nga, ingon sa kulusa 1:21 nga kita sa una napahimulang kita do na ay kasilag hostility kasilag or kasuko hostility kini nga pagkasuko o kasilag o kana bang di pag di pag nga bang mang, perang, iring og um, iro di pwedeng tiponon sa usa ka lugar kay pirmi mag-away ingon ana ang sitwasyon ang gaspe lang na pasiguli na ingon si Pablo sa episode 14. Jesus is our peace. Si Kristo ang atong pakigdait. Mauna nga ang minsay sa mga manugtunda, sa mga anghel sa Pasko, sa mga shepherds, sa mga nagbantay sa karniro nga peace on earth, goodwill toward men. Usana, glory to the highest. ba? Diba? Peace on earth. Pakigdait sa kalibutan ang ang pagkigdait mauni ang pagabot ni Ginus Kristo aduna ni pagpasiguli sa relasyon sa makasasala nga tao ug sa Dios nahitabo ka na tungod kay na tao na si Ginoo Kristo ug magsakripisyo siya sa cross so karon nang batunan ni eh, tungod kay kinahanglan ang gospel sa mga tao tungod kay kundi ng sila makabati umuto sa gospel ang ilang kahintangan kaaway sila sa Dios may enmity, hostility sa tao o sa Diyos. ug ang gospel ni ang makapasiguli ka niya. So, kinanglan may pakigdait. Unya, kung mabalik na ang relasyon sa tao o sa Diyos, na dugtong na, na sumpay na, kaya napasiguli na, karon aduna po igiingon sa nga peace of God. Aduna kay kalinaw sa mukasing-kasing gikan puna sa Ginoo. Okay? Peace with God, mao na papasiguli na sa si relasyon sa Dios. Pero the peace of God kanang kalinaw sa Dios nga nahitanom sa ato kasing-kasing pinagi sa balang nga espiritu nga bisan natay problema bisag unsa pa ka disturbo ang atong mga kinabuhi taga ang kita kalinaw the peace of god mo ni sa Pilipo, 4, Quat, Pilipos 4 nga the peace of god that passes all understanding kalinaw sa Dios na nagsubra sa atong pangunahuna. Dili na, di na maintindihan. Dili na masabdan. Nga naman nga na ako sa problema, na ako sa mga hagit sa kinabuhi, pero makatugma ko. May kalinaw mako mo na kitawag peace of God. So nining Uddo, atong tanaw nuna na ang gospel of peace nga makahatag ka na o una, mobility. Hmm. kay kana mangung sapatos basta gani kung musulot ka ng sapatos may lakton ka na giyon. di ba ka sa sapatos na kasabay di ba? kung musulot na gani sa sapatos ang papa mo hilak ng bata nga kuyong ko pa kabalo siya tungkol ka nagsulot na kay sa sapatos mo nang uba nang mga dog opisina di magsulot sa sapatos usa naog nga nagtiniil niya dito na sa sa kuwan, unahan magsuluot og sapatos kay muayaw ang ilang bata kay balo sila basta mosulod nang sa sapatos mulakat na ni si mama mulakat ni ni si papa so kung ang kahulugan na, na ang larawan na, na mosulod nang kita sa sapatos gera na <laughs> ang gera na to dili gera na pagpikig away kay naatay gustong pareha karon na para sa kadautan sa para sa utan or kalautan sa atong kaaway, kundi ang kaaway may mong amigo sa Diyos. Di ba? Kapagigdait ang gospel para sa pagigdait. So buting nun nga, magtinguha kita nga masangyaw na to ang mayang balita. Na ni usa ka pahimagno kay naay mga kasimbahan ng mga ministry usay nga ay nakasangyaw mismo ang balita kay gapakaon kami. Ga feeding me ini, pagpakaon sa mga bata, di na mang ang pagpakaon sa bata di na ang gaspel. Ang gaspel, mao gyud ni nga ang tao nakabati nga si Kristo namatay gilubong tulo ka adlaw banhaw ug si kinsa mutukan niya makaangon kinabuhi walay katapusan ang minsahi nga si Kristo usaka ka event, usa ka balita. Dili ni opinion, dili ni idea, balita kay nangyari may nahitabo sa una nga may usa ka Kristo nga gilansang sa krus o ganyan kamatayon mao to ang pagtubos sa kalit, sa kasalanan nato o kinahanglan siya na nga dawaton sa ilang kasing-kasing. Ug -kasing. mutuo gani ang tao, pinagi sa painulso sa sala o mudawat ni Kristo, mo nakadawat siya sa gospel o napakigdait siya, nabalik siya sa iya, pasiguli sa sa ginoo. Pero ang pamaaging nga, na ito na pinagi sa paghatag o pagtabang na ito nila para masangyawan. Kaya usahay, kung di kita maghimunin ng nga pagtipon o nga nai snack, na pagkaon, di man mainganyar ang mga tao mo Piro Pero kung kutob lang niya na, di na gospel. Kung imong gitipon ng tao, kaon sila din ha unya nagwali ka sa pulong sa Ginoo sa gospel mo ni paghatag sa gospel so kanang atong ginahimo nga uh, pagpakaon pagtudlo sa mga bata paghatag og mga maayong mga pagbless sa ila pagtabang sa komunidad alagian lang na alagian na para makawali kita sa gospel pero dili dili lang diha kutob kay kung diha lang kutob social function lang na Mura taga taga kuan kita taga sa taga social welfare lang kita ang trabaho nato um, atong atong katungdanan dili kita sa social welfare although mutabang kita sa mga social need sa mga tao. Hmm, kung sa kita tabangan din na kung na ay mga tao nang sakit na kita ay mga kaigsoon nga doktor ug nurses pwede silang mutabang dito nganong himuom nato na para makawali kita sa mayong balita para ma ma, ma build na ang relasyon Okay. So, simple lang. Hmm? Kailangan lang kita sa pag-share sa gospel. Na yung Nga uh, pamaagi sa pag-share sa gospel mo EBC. E, admit. Kailangan lang mo, dawat sila nga sila makasala o maginulsol sa ilang sala. Admit nga ikaw makasala. B, believe on Jesus. Kailangan lang mutuo kayo ni Kristo. Ang yang gihimo dito sa cross, hingpit na sakripisyo para sa inyong kasalanan ng iyang pagkabanhaw kadalagaan sa kamatayon sa impyerno o sa diablo. O ang si, confess. Kinanglan nga yung dawaton si Kristo. Confess. Commit to Him. Okay? Kinanglan nga kung imong ginulsulan imong sala karon dawaton ni mo sa kasing-kasing commit confess to him kay ingon sa Roma Jesus nga kung kinsa mi confess nga si Kristo Dios o nagatuo siyang kasikasing nga siya nabanhaw gikan sa kamatayon maluwas nang ituad na to i confess so ang gospel mao na may balita nga ingon pa ni Kristo kamo nga nauhaw umari kamo kanako kay ako ang tubig sa kinabuhi so taga ipis lang kita di kita ang tubig kita nang tagdala sa baso minsan hero lang kita kung sa pagpakaon pa ni Kristo sa lima kalibo. Si Kristo ang namultiply sa lima ka isda, uh, lima katinapay, uh, dua ka tinapay, uh, isda. Pag multiply ni Jesus Cristo, sa nga paplastara lang ko ng mga tao, niya i-distribute ni. Ang trabaho sa mga apostoles, taga-distribute, mao na nga ito na, na responsibilidad sa gospel. Di kita ang moluas kundi gahatag lang kita nagasangyaw lang kita mga minsaydor kita nga ang tao makabati sa maayong balita kay ang pagtuo nagabot sa pagpamati sa pulong sa Dios so maunay una mobility ikaduha stability kay nga naman ang sundalo Roman soldier ang ilang mga sandal na ay mga spikes nga kumutungay sila sa bukid, dandog, may mga kabatuan, di sila ma di sila ma madalin as uh, ingon sa Ginoo nga uh, magmalig-on kamo. maglig sa so, paglig-on na uh, kung di stable imong tiil, ang imong sapatos uh, pigado. So, ang nakahatag og kaligon on nga makatindog og gisakto ang usa ka sundalo nga saktong yung sapatos. Hmm. So, si si Pablo sa 1 Corinto 15 besikulo ingon niya mga igsuon gusto kong ipahinungdong kaninyo ang maayong balita nga akong giwali kaninyo kini gidawatinyo ninyo og hangtod karon inyong gibarugan so kun mabot ang panahon nga linglahon kita sa ato akaway at balik kita sa maayong balita nga maayong gibarugan dili kita naluwas sa atong pagkamaayo kundi sa maayong balita nga atong gibarugan nga atong gidawat o maulamang ang makaluwas kanato. Si may usa ka church fathers nga gitawag nga si si Athanasius. Gingnan siya nga kung mutpadayon ka pagtindog sa mayang balita, ang kalibutan batok sa imo. Ingon si Athanasius, okay, kung mamana, okay, ako batok sa kalibutan, tindogan ko na o dili na pagkaarogante kundi gitindugan na nato ang revelasyon sa Ginoo ang gipadayag sa Ginoo dili man ato gihatag man sa Ginoo kanato pero tindugan nato kay gituan nato nga tinuod diha sa uno ko rin to sa disciples ni pablo pagbantay kamo kanunay og barugi ang inyong pagtuo kay Kristo pag pagmaisugon og pagmalig so stability. Okay, una mobility. Okay. Uh, ang ikaduha stability. Okay. Ang ikatulo naman kining gitawag nato nga adaptability. Uh, adaptability. Karon, unsa may kahulugan na na? Hmm. Hmm. Ang pagka-adaptable mao ni nga ang atong sapatos nga ako ni Gingong, sa sandalya sa mga Romano nga na-spike. Pwede ba saon? Pwede, no? Dili. All season ba? Nabi tayo sa sapatos, na sapatos ng pang golf, pang tennis, pang volleyball, pang basketball. So, natin mga sapatos pang okasyon. But in nun, nga kung magsangyaw kita sa may balita, kinahanglan adaptable kita. Kinahanglan kaya balaw kita mo preach in season and out of season kinanglan nga kita mo sabot. Kung mangisda pa kita, kita ang mo sabot kung unsa ang ang karakteristik sa isda. Kanus sa magkaon ng isda, kanus ang mag-naay isda. sa mga urasa sa adlaw nga na isda magmukapaw or... kaya kung mangisda ka nga isda, hindi sa may mong unsa may mo, ma makubit ni mo. No? So, appropriate ba? mo naging ni Pablo nga gihimo na ako ang tanan nga ako mahimong alaga, alagad sa tanan sa mga hudiyo na himo ako hudiyo sa mga hintil na himo ako hintil aron masangyaw ko ang mayong balita adaptable hmm? buting nun nga kung nai mga tao nga atong gi kita programa sa pag evangelize nga mayong tanga o inatay masini okay sining nga uh, Christian movie magimbitar kita sa tao mga seringanan kung imo mo silang imbitahon nga, magsugod kini alas 12 sa gabi eh. O alas 12 sa saud. isa kisa may ha. Pero kung ingin mo nga, ay eh, naama mo sa mag-uumaan, mag-uumaan mo, mo sa umahan sa Adlaw, siguro pag alas 7 sa gabi eh, kunya, sa pando sa gabi eh, kaya na may trabaho pagka-ugma, pagkapahuway na mo ugma, di na kaya mo magdali. O mauni, saktong nga panahon, atong gisibo ang atong pagwali sa pulong sa Ginoo sumala sa pinaka maayo, nga madawat nila ang mensahe sa may, sa may balita. Adaptable, mura ta gagamit og sapato sa tama nga okasyon. Gamita ang imong basketball shoes kung nagduwa og basketball. Nya gamita pud ang tennis nimo, tennis shoes nimo kung nagduwa og tennis, golf kung nagduwa og golf. So dili ka mag-tennis o mag-golf nga sapatos kung ginawa ka basketball. Delikado kung makatapa ka na basing masamad ba na imong ikaduwa kay na spike. so appropriate. Hmm? So gingon, gingon ni ingon ni uh, Pedro kanato nga damon kita sa tanang panahon sa pagsangyaw sa mga maayong balita ba diba? natay readiness sa pagsangyaw sa mga balita ingon ni Pablo ano ni Pedro sa uno Pedro 3:15 hinumdumi ninyo nga si Kristo mao ang angay ninyong tahuron ug sundon ug magandam kamo kanunay sa pagtubag ang bisan kinsa nga mangutana kaninyo bahin sa inyong paglaom so preach the word in season and out of season na mangutana kanato nanungod sa atong paglaom i hope nga ready kita nga abi nimo tungod na kay dihe usa kadlaw nga akong gidawat na ako sa kamakasasa, eh, admit. Ginulsulan ako kung masakay, kay di mong gimalimod, makasamang ko. Unya, gituan ko si Kristo. Be, believe. Kaya mo mas Biblia, sa tanang mutuo ka niya, taga niya ang mahimong anak sa Diyos. Tungod kay gihigugman ni Kristo sa Diyos ang kalibutan nga gihatag ang iyang anak nga si Bisan. Kinsang mutuo kaniya, niya, dili malagla, kundili may kinabuhi nga walay katapusan one thres, So bituo ko kay Kristo. O ingon niya, may kinabuhay akong walay katapusan. Ngayon, itong nga dayon, may gituad yun ako sa ginoo. Ginoo. Kaluya ako sa kamakasasa. Ginulsulan ko akong mga sa ginoo. Karun dayon, ablihan ko akong kasing-kasing. Gikumpisar yun ako na sa ginoo. Ako gituan siya sa ako kasing Mao Mauna, makaingon ako nga na ako'y kaluwasan na ako'y paglaom. Dili tungod sa akong nahimo, kundili sa gihimo ni Kristo Jesus sa cross. So, ABC. Admit, believe, confess. So, may kita. Nung natuntang nga diha sa atong fellowship sa sulod, makaabot maabot ang panahon ng mabansay-bansay ma, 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 bansay kita o mahanas kita. Sa pamaagi, ang sa pagshare sa gospel. Ang pag, pagpa paga uh, suti sa may balita sa uban. No, Inunduman na ninyo, duman na to nga, tagal minsahidor lang kita. Dili kita ang tinubdan sa balita. Announcer lang kita. Jesus is the newsmaker. Siya ang siya ang ta, siya ang Diyos nga atong ibalita. Siya ang newsmaker. Kita, taga-balita lamang. Atong siguraduhon lamang nga atong balita eksakto. Okay? Eh? Nga si Kristo na matay sa cross para sa atong kasalanan tanan, gilo, gilubong tulok at law na banha. Gikan sa kamatayon, may bayaw dito sa mo balik pag usab ang yang sa kung kinsa mo tuo ka niya, dili malaglag, kung dili may kinaboy mo tapusan. Kaya kamatayon sa cross, bayad sa atong kasalanan. Hmm nagtunta nga kining usa ka hinagiban gospel shoes ang sapatos nga may nandamon kita sa pagsangnyaw sa may balita sa pagkigdait di na to kalimtan hugta na to ang liston na di mapalos may nandamon kita kay maulan ni ang makahatag o pagkigdait sa usa ka makasasala ngadto sa balaan ng Diyos. Maulag yun ang gospel uli. Di sa may binuhatan, di sa kamayong laki sa so sukat ako, di sa so, gihimo lamang ni Jesus Kristo dito sa cross. Magampo kita. Salamat ginoo sa imong pulong ni pa auto. may yung hakinig. Eh. Bilis kami ginoo. Nagampo mga kong may suon, mga kahigalaan, nga makasigurado yung ang tanan nga sila ginoo na kadawat ni may balita sa pakigdait. O salamat ginoo kay nakabati kami sa may balita kay may usa ka imong sundalo nga naggamit gamit gyud sa iyang sapatos buting nun naghatag yung timpo Ginoo na masangyaw ang may balita kung nakabati kami mao na kami nakaangkon ni Kristo may relasyon na kami sa iya. Now, na daghan pang mga tao, labi na yun ang among mga inigugmas kinabuhi, nga makawati sa main balita ang ginoong ang kunong kaluwasan. medisunik ni kami ginoo na kami imog gamiton na alagian sa pagwali sa main balita. Initanan mo giyan po sa ngalan ni Kristo nga maginong luluwas. Amen.